So guys, before mo duty, wapay ligo bulkason sa nako kung mahinayhay guys kay uga na sila kaayo. Dayon og mapuhon, daghan na pud kay kong bulingon mga laban na sad ko guys. So maora to guys. Guys, namulkas ko. Daghan kayong bulkas. Daghan na pong pilitan. Good morning guys, today is Tuesday, July 16, 2024. So another day na sad guys, work mode na sad ta, magtrabaho na sad ta guys. So please follow my page, Olangga po, and then my YouTube channel is Olangga TV. Please don't forget to subscribe. Thank you so much. So guys, abangan nyo po ang aking mga ganap ngayong araw. As always, sige kuyog-kuyog. Tara! Tana! Asawan ka? Dili! Wala ka na tumba, chok. Ibugatan. Uy, ay, panglupog manok lagi. Unsa man ka, oy. Ano maglalap-tilap niya ka ng lupog ng manok? Ano silingan, guys, oh. Ano mo silingan? Ano siya ka ng at bangis mo ang balay, guys. Lakaw dito guys kay kuan walay nagatod na ako. It na labalas out sa road. So nakasakay kog jeep guys padong sa Tanawan. Ay man gani na pay jeep so wala pa ganito maglakaw jud ko padong sa Tanawan ay. Thank you so much sa among barangay captain na adyo ko'y pasalubong all the way from Singapore. Thank you so much sa among kapitan ng Tima. Thank you so much. Nice kaayo. Pasalubong niya gikan sa Singapore. So pag-abli na ko dun sa pultahan dere sa office guys, nasakita sa guguglaing pasalubong guys. Awa. So much Madam Chair. Thank you so much, Madam Chair, sa pasalubong. Nana ko'y Marloyan nga. Kilder. Thank you so much, Madam Chair. Work mode na sad ta, guys. Work mode na sad ta. Ni Kap. Asa? Tara. Ano? Pili ito. Asa? Ito. Kata? Ito. Pagpili. Sana all. Oh, sige, himo ni mo kuan. Anot. Pwede di mag-eyeglass din magkuan-kuan o ginana. Mag-shade. Para dipinsa na siya sa kuan. Oh, nay usa model sa rack. Kana tarungan na. Oh, tarungan ka na suko na ang iyong engine. Tarungan
mana, tarong. Lura ni Nakay pasalubong ni Kap. Sana, oh. Wala na ang. Flowers. Mm. Ka-green ko na inyo hangin. Naadira ni already ay taga Municipality of Liloan. Siguro ni sila kay naman niya kabutang Congressman Joke Frasco Bas. Hindi ko sure, nag-vlog. Nawa. So guys, magpaugnat sa mig kusog diri guys. Mag-exercise sa mi kanang pasingot sa panagsaba. So tanawa mo mga sayaw. Birthday! Ano lakaw na yun? Hey, Cons Marlon. Ang lakaw lagi. Meet na ako sa isa ka vlogger namong taga-kuha na si Jaja. Please follow sa iyang page, Jaja on the bed. Iya na. Hindi ko. Already 4 o'clock. Sumuli na mi guys. So akong patyon ang CCTV. Patyon. Mag-criminal tanik, patyon man. Patyon ang CCTV. Hasta ang aircon, patyon na. Kay uli na mi. Tumba ng 2 kaadlaw guys. Kuha sa ni Arens. So guys, salamat sa pagtanaw.